Hi guys, matungan daw yung tanan. Ikan kos gawas. Palit saging nga saba. Yan. Ang ilang ka sa kasipi dari 50. Mahal kay Bratura. Atos kung tinuba kay mahal magsalang nito. Agos sa kakilo tag 75 man. Jawa pa di mga lami kay mga pijapi. Binta ada dari tay-tay. Bato-bato nga paninda. Yung palit tayo kung saging nga ng agun kay may among snacks. Aga mo snacks karon na kay kuan man saging pinaypay. Unza ang saging pinaypay kay kuan man na iprito. Wa pa nila may siga og mantikaon. Hindi nga para sa nang kay wa pay gamalit. Hanggang hapon pa rin. Gahapon ako mag-vlog, sige ako lubog-lubog dari sa kwarto. Kaya grabe mang labarag ang uon sa agisip ko. Arang buko ang sa gawas gahapon kay dahil mga kitang bang nga basura ang daghana. Emuel, ngayon si kuya katong taga-Cortez, karin nag-atbang, adyo ko kasabot og dahil mo butang og basura dari atbang sa imong litsunan. Ngayon si kuya ba, adyo ko kasabot. Kung na yung bubutang nga basura nalis at bang sa litsunan-sunod, ano ko nakasugot. Si kuya katong may taga-Cortez at bang. Ay, kasag-adlaw sa gitambay dari. Gani ha pagbuntag ikuha. Karang buha ang kado. Daghan dari mga Bisaya. Taga-Buhol, kasakaran. Maadyo taong mga ano kusog kay arong banlas ng was-gawas. Baho. Baho pa man. Mado gali kay wadiha ang nagtenda og kalamaris dapon, diha pa na suko dito. Kaya dirang pisto gi tabakan magbasura. Adagahan na dito basura. Dili mo lahi bal dagahapon. Idang di anak ko palajo. Atus imhan. Mura man na gihimo basura. Diha akong tilawan ng saging. Maadyo mo rin yung saging hilaw. Kan doon. Karang wak pagidong ah. Isang tilawan. Atong na beautiful Miss Aisa, isa kong nakita sa saging dito, daghan po. Nahinog na. Ikan po. Tamis mo niya eh. Tignan na sunugan sa unahan. Nagugot ang mga bumbero. Maadyorahan tao. Siyempre ang mga katauhan dito. Ang katong na nasunog dito sa siganan. Hala ni, hindi tayo sumamit. Tilaw pa. Oh. Tilaw pa. Wala pa. Namalik sila. Nakita alam sila naglayali sa manok. So, nahanap yung mga lit sa manok. Na-juice to ko. Hanap itong kapar. Watugos na yung nasunugan, my love. Watugos na yung nasunugan. Ang tarawan o. Dagan na ba yung na-damage? Dito, di bitaw. Di ko magawas kay bako. Buong plastic. Hanggang blagar, alewara sa sahay. Kaya saba marin ko ang yung muna ah. Yung konstitusyonal. Ang talagang palit tayo lab. Ang hala manghihatag o hiwa-hiwa. May lab. Gusto rin kaya gabas po Will. Ang gading hiwaan. Gahapon nagdamgo kong sunog. Katong nilakaw ka dyan. Ako rin mong gabilin dari. Gahapon nilakaw silingon ka na sila ipalit. Palit kong sudan. Sa balod to. Kuhan ka lang na ay sinugba nga kusit. Nataw ko kailangan naghahang pamati sa ang lawas. Dapat ka dyan ang Ingas limol nga. Magdasi sa susi. Padlakan ko ng dari. Ako to, grabing to. Garang Gagangdam mo kay. Nasunog mo kuno. Hindi naman kuno ka makagawas kay. Ipadlakan ko. Nga, grabing karataraho kay. Kaya po tamas din mo, ikaw ka, kung magulod tara. Ikaw ka
ko panood ko. Yung pugwat ko. Abi ko tinuod na sunog. Dami guro mo di ay. Karon na mo na sunog. At sunuhan. Salamat sa Ginoo kay Imuan. Arong nga. Banlas ng kuhaan sa gawas. Baho. Kaya may sige kuhaan ng basura. Baho maghapon. Danay, giuna-una og salang silingon para panihapon. Nabos ka kagig manok. Dali harag panahon. October 20 na karon. Dali ra kadlaw matulin basta 3 months na. Na October 20 ja. Bilang pagkaadlaw November na. Mo to na kog Pilipinas Center. Magandam na sa mga tao nga buhaan og dugo. Iwa pa December, November pa laman. Mo to na kog Pilipinas Center magdagog unang ka tao. Nga buhaan og dugo. Ag tulo ka tao type B. Kay type B magandang dugo. Sa ag tulo sa gansara to. Si Lemuel, pwede na siguro nakuhaan. Si Dodo, yung tawag man gabi ini sa nga mo dunit ko na ba sa dugo, kung si Ria. Silang duha, na si Lemuel, na si Insimita. Pero, kuhaan pa na, karang nai. At check up pa na sa doktor. Kaya na may uban nga nga nalagay diferensya po sa lawas. Di man nadawaton. Hapit na pag-amang first wedding anniversary. Ngarong adlaw sa una sa Bohol. Busy may sa amang preparation sa kasal. Dali arag kuan panahon. Mag first wedding anniversary nami. Pero di man may na maghanda. Aga haratang gusto sa amang first wedding anniversary. Maglaag mi at tumiog Tagaytay. Unsa kay laglaag lagi. Di ba wala mo kung doktor laglaag. Sunod laman. Sunod laman magtikom rami og para laag. At tumimulaag sa lain nasod. At tumis Canada. I have. At tumis Canada. Maglaag. Shout out dahil ko sa akong tingin ay Janet Jamo Indazon o Kuya Ninoy Gerson nga nakakaroon sa Canada. Wala ako ng Muslim diha sa Canada. Anak Miss Injo mamasko. Sabi ka aling i-Injo giparingit sa prograghan. Maglaag laman to sunod my love. Atos ko ang Bagyo. My love. Mag-joyride ta sa Bagyo. Maadyo man ni atong Bagyo og mga Marso nga na, mga Mayo. Kadang buwak. Ato ta my love. Pohon, aloy Ginoo. Ha? Katawa mo ka? Bahala ka. Diyan nagsaging, luto na. My love, hawa na sa my love. Ha? Luto na siguro na eh. Ikaw rin ako garang inita. Diyan luto na saging. Gasa ko pa my love, tinidor. Ito naman kada ba isang nabugnaw. Nagpila ang saging pinaypay. May love. Ha? Na, banda pa rin magdingag. Kung makuha na po, ka na may kamuti. Pako ito. Ha? Maadyo itong kuha, may lang, hilaw-hilaw. May saging, dati sila aginamos. Karoon nagbago-bago mo ito pa. Bawal. Paka nga. Pagwapo. Pinagahin mo mo.
Tres taon ba? Urot na tindang limuel. Nag-1 month. Para pagitampak ka basura sa gawas, may lab. Managhanap po na ugma. Ngayon naging ato na napabutangi. At turas unahan. Papadjong. Nagitambak. Diyan managhanap pa na ugma. Manimaho na po tatangi. Manimaho na po tatangi kaya managhanap pa na ugma. Naghanap pa yung magtapok na na parang gabi eh. Adihan na turas ang gabi eh. Hindi ka na, madugang nga na pa nun dyan.